and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Ako tayong gisiun ang akong sinina. Duol na kaya ko. Duol na yung kaya ko sa iyang kama. Asa ka? Ano ka singgit? Wina! Wina! Usay na hitabo! Nahibuong ka ma? Nga inyo man yung sinabutan? Ay pataka nagpasangil ha, Jay! Pero nakasod man ni Swina din sa akong kwarto. Ikaw ba? Diretso ka pangisog na! Huwag sa ganun mo trangkahi ang pultahan! Imposible na! Sige, panggawas na mo! Panggawas na mo! Jay! Uy na, may nang masayod ka ha? Nga dili ikaw ang babae nga mo gipitik sa akong kasing-kasing. Dili ikaw! Ay nga no bang misinggit ka man? Kasi na ko kuyawat, tita, uy! Sadang muling ko ang takos katre. Kalit man ko niyang ipangutanak kung asa ko ko. Ay, malasa yun oy. Abi pa na kong mauna to'y katumanan sa atong mga plano. Nagtuog yun ko nga nakagisi-gisi ka nang ako maabtan sa sud. Paita sa dani, uy! Mapamanday makatong si Jay. Ay napaghilak iha. Di pa ni mao ang katapusan sa imong tinguha kang Jay. Manghita na sabtaglaing paagi. Mabulahan kayo, tita. Kung kami yun si Jay ang magkadayon. Matuman lagi na iha. Og, grande yun. Unya ang inyong kasal, ha? Wina. Unya, patay iyong kong nindot kayong gown. Sigurado ka na, tita. Oh. Basta tabangin lang yun ko. Ug madayon, butangan kog barrel bulk ang akong pultahan. Nagkasiguro ko nga gikakonsabo ni Wina si Mama. Dili ko makatukot nga ang dautan nilang plano bato ka namong duha ni Ann. Mudaog. Mahal ko si Ann. Dili ko mahimong isakripisyo ang pinitik sa akong kasing-kasing tungod lang sa akong inahan. Oy. Jay. So baka nang gidok-dok mo diha, ha? Nagbutang kog barrel ball sa pultahan, ma. Aron dili ko masundan din ni bisag kinsa. Nagtuo ka ba gyud nga may labot ko sa pagsud ni Wina din his imong kwarto? Ug di man siya giyawi sa akong kwarto. Oh, ambot lang. Ma, dili ko musudya nimo. Labi pang dili ko magpasangil nimo. Tungod kay nirespeto ko nimo. O kay wa kay madungog ang sudya gikan ako, pasagdi ko ni akong gibuhat. Nga anong pasagdan tamang ka? Nga kining imong gibuhat mao man ni pagpaila nako nga nagduda ka gyud nako sa nahitabo kagabi. Mahimo ba ba? Mahimo ba? Pasagdi ko ni akong gibuhat. Ako ning kwarto. Mahimo man tingali na ako ang gusto na kong buhaton sud ning kwarto, ha? Dili ko gustong magtuo ka nga ako'y nagpasod kang Wina ni imong kwarto gabi Kung wa kay labot malipay ko. Pero usbon ti kas pagsulti, ma. Nga dili si Wina ang gipitik sa kong kasing-kasing. Dili siya ang gidamgo kong babae nga ikauban ko sa tibuok kong kinabuhi. Og si kinsa man ang babae nga gusto mong ikauban sa tibuok mong kinabuhi. Katong kuwang-kuwang, katong propetang bakakon. Wa na mo'y labot niya na. Manginlabot ko kay inahan ko nimo. Oh! Tinood nga nahanta ka. Mo man gani nga dili ko musudya nimo. Dili ko makiglalis nimo tungod kay nagrespeto ko nimo kay inahanta ka. Nga ikaw mo nagpahimugso nako. Pero ma, ang akong nasabtan o gituhuan sa usa ka matuod nga inahan. Andam ning mo sabot, andam ning mo sakripisyo. May halapad gadugan nga mahimong mo sa popo sa iyang anak. Kung kini, mudaga na kanya kay gusto magpalaban. O kung sa'y buot mong ipasabot. Please, ma. Dito paglalis. Mahimo ba? Gusto kong manon kini ako gibuhat. Mahimo ba, ma?
Aji? Daghan kayong samukan. Og usa na ni Ana ang akong amiga? Kinahanglan makakita na kong trabaho, Rol. Aron ko sugto na ko ni Ann. Ako na siyang hagdon nga magpakasalaming duha. Asa? Masyak man sa tangi mo, uy. Kadinalian good. Nahadlo ko. Nga tingalig. Dag-on ko sa kong kahuyang. Abi ni mo kagabi ilang. May gani kita kabantay ko. Ha? O sabi mo nabantayan, Jay? Nga, dugay mi pauli si Wina. Unya, ang sabi na itabo? Abi ka nilang nakatuog na ko. Unya, may miablis pultahan. Huwag ko masayop. Sakto gid ang akong duda. Misud si Wina. Nakasinggit lagi sa diyang kalit ko siyang ipangutana. Kung nga nung misud siya sa akong kwarto. Dawi! Alam mo, ma-imagine ako. Unya. Kinang uukid makuha ang imong kaputli. Gibati na ko kahadlok at tingalig. Tingalig dili ko makabantay. O ulam po sila sa ilang daotang plano. Kinahanglan na unta nga musabot na siyaan sa akong tinguha niya. Kinahanglan na unta nga iyan ang dawaton ang akong gugma. OMG! Kita kang akong gilimpiwan ang sawag ni Kapilyo. Imog yung gihugaw-hugawan sa imong mga footsteps. Ngano? Dunay reklamo? Oy! Ha? Bago ba di kang nakadungog sa ko reklamo? Nya, mangutana ka kung doon na ba reklamo? Saman! Ikay na kainom sa sleeping pills nga imo antang ipainom ni Jay? Mong nabungol ka? O ka ha? Mo ay nakawa sa imong kabuot? Usa? Siksi unta. Bungol lang. Ha? Oha! Ha? Manawhat ka man! Saman! Gusto ka mo gakos na ako kay nagtukang ako si Jay? Kaluod! Labaw ba kong giluod? Kayo naunahon ka. Siging kumpayot sa lakim sa may gusto. Hoy! Excuse me! Dili ikaw ang akong tuyo, no? O niya? Kaya ko may niya. Ako yung toyo. Hoy! Giluod ka? Giluod ko na gunahon na. Nganiya ka sa kong atubangan. Ang niya sa kong atubangan, kuwang. Unsay ka? Kuwang ang panaton. Ngagi, palit. Araw na himong sa pinslawas. Patuga-tuga pa siksi. Wise di ay. Unsay wise? Wise sape. Karaan! Aw, hinuon. Tiguwag man sa good ang gasulti. Maunang karaan. O ano may katawag ka na mo diha? Nakaminos ka na ako? Ay! Tingali wa ka kapamahawday! Kay midritso lang kagbiya sa imong higdaan! Ha? Tungod sa kahadlok kagibiyaan ka ni Jay! Oh! If I know! Unsay I know, ha? If I know! Sa dili madugay, magsulti ka nga ikaw ra! Mukatawag kag kalit o niya mo danguy-nguy! Oh. Hilom! Hala! Basta na ba makasugod ning akong ba? Di na nimo takom. Magputaka lang ning tabi. Ug ang itabi, usa ka gatos ka kilometros ang maabot. Animal! Why? Imutis ay! Why? Asa na ka, oy? Doon na magkakaituyan ako. Balik diri, oy! Iring gilayget! Ganihara kaayong nagluhod si Anastasia. Ako unta siyang agdahon aron mo kaod. Pero maikog man sad ko. Say! Uy! Ala, uy! Nga naman, Miloy! Nag-ampo pa sa Anastasia. Ako na unta siyang agdahon nga mamahaw pero wa pa manggid na siya mo parong. Oh! Wapagot mo! Gihasol na kong maayo sa mga pangutana ni Anastasia. Nga maglisod ko sa pagtuba.
Kanang pangutana nga nagpakisayod kung ibo ba gyud siyang anak? Nga normal ba gyud siyang pagkatao? Ngano na ibaw ka ni ana ate? Yan di man. Iyam sa lagi pangutana diri nako. Ay, Milay. Normal ang mga pangutana ni Anastasia. Dili ang ikaibong. Kay anak siyag normal. Pero nga nung nakaangkon siyag talagsa ang gahom. Imposible sa usa ka normal nga tao mo makakita sa mga talan-awon sa umaabot. Mao ka na gitawag og third eye ate. O lagi. Mao na, third eye. Pero, doon na ba ana ang tanang mga tao? Ikaw, ako, maligsoon gyud ta. Pulos mga normal. Pero, makahimo tas talaga sa akong gahom nga naangko ni Indayan. Sa ato pa. Dili normal ang akong anak. O, kuan, mahimong tildi. Pero, dili pagkasabton nga dili siya normal. O labi pang, dili mawa niya ang mahigugma sa kalalaki. Nga mga gipitik sa iyong kasing-kasing. Magsukad na lang kung dapat. Oy, kariyot lang. Ayaw ko na paglikay sa akong isulti. Ha! Dili ko gustong mahigugma ang akong anak. Oy! O ano? Liyaw pag bismilay. Magkapugong ka siya kung may gugma na yun ang iyong anak. Nahuman ka nagpangadji. Oo, ma. Sige. Kaon na anak. Kamu di ay si auntie. Ganihara kay ming nangaon. Nakapanlimpyo naman gani ang imong ante sa kapilya. Ma, you know it, ma. Kinahanglang hugot ng atong pag-ampon ng hikayo na, ma. Kinahanglang mapug nga nato ang makalilisa nga hitabo. Jay! Jay, gawas na diha! Milakaw na si Wina! Uy, klaro na ba to siya nagduda ay nga ni ara kas taas ng among bahay? Kung gusto siya musaka, imo ba siyang pasakon? Uy, ngano ako na siya masakon? Kung mamugos gyud. Na, anak na kinunong higayon na nga ihog na ko siya sa hagdanan namo kung mabugos pag yun siya saka aron pangitaon ka. Rol, badto ko silang an. Ug nihigayon na. Kinahanglang hisgutan na namo ang akong pagbati. Kinahanglang musabot tagid siya nako. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!